Dunay mga kabul-anan, dunay mga kasakit, apan duna usay kaayuhan. Amen? So nagpakita ngayon na igsoon sa kamaayo sa Dios sa tanang panahon. Amen. Sa ato siyang dayon, atong halaran sa tibok natong puso, sa ato ang mga kabuhat, sa pagpalampak, sa atong mga tingin, atong gamiton ng atong lawas igsoon, sa pagdayo o pagsimba diha kaniya. Atong awiton kini mga awit, nalipay ug dako na ikaw aninga. Matagusakay, suot yan sa Ginoo. Pagkaaling